Let's go. Boknat, Malam na Taong Pisot by City Horror Miners. Si Bobong ay si Ranjay. Manghapon Puknat. Manalag na is manguhula. Asa may imo? Wala lagi unta, magpatag na ko nimo ba? Ay sus, kabalo na ko daan diha pagkahana galakaw ko ana daan na imo ang aura nako. Kabalo ko magpatagna gyud ka. Unya unsa man nakabahin na imo patagna nako? Wala lagi ni Puknat, magpatag na lagi utaw sa akong kaugmaon. Sige ari na imo kamot no. Bali pang pakahugawag kini imo kamot Troy. Wa ka kapang hinaw? Wala Puknat kay gaday dali ko kay mahaplan niya ko. Ana hala, paginom na laman diha. Ang Antay Bobong. ano bigas ah? Bigas. Agoy. Usa din nakita nimo Puknat? Sus ko binuog ko. Kung unsa kabati na imong nawong maoy nakita na ako sa imong kaugmaon, maupod kabati. Pagtarong dira Puknat, bis mama ug papa nga gwapo ko. Aw na makakto sila nimo. Nay, di jud baka kon si Mama Jeren og si Papa Rande. Awa na ko'y labot ana. Unsa gid nakita nimo na akong kaugmaon ni Puknat? Ngit-ngit. Sa ngit-ngit. Basta kay ngit-ngit. Ang ano nangitit ng mga hayag pa man kayo oh. Diyo nga imong mata. O, sa nakita nimo? Ngit-ngit. O, inana ka ngit-ngit. Ay binuang man imong Puknat. Idi talipon nga nung nangitit na imong kaugmaon. Padara o. Tara. Agoy. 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 Mapriso ka. Saksi sila. Mapriso gyud ka. Binuang man ay mga Puknat. Ano mapriso mo kung kabutan kina ko Puknat? Anan mo umay nakita sa imo ang palad? Adi ko eh, matay na. Ano mapriso ko lang Ay naman ni magpatag na. Ay napatag na sunod kundi ka mo dawat. Makatugaw tahaan ning dapitan nimong kalaki. May hapon Puknat. O, unsa naman po? Kuan ka nang niari ko kay magpatag na lagi unta ko. Alisip mo ani ka na kuhanig magpaalot. Malalag na may kuhaan eh. Mao lagi ka na ong naibayad. Wala pa. Maghulat sa parto. Si Parto. Shhh! Sige din kuan ka nang mo lagi ni magpatag na ko. Unsa man kabahin na imo patag na di ay? Sa akong kaugalingon. Lisya pog ako, imo agi nang kaugalingon. Mao lagi kuan baka nang usay ba't pasabot nimo? Kanahan migidagay ka hingani kana kuhaning wala ka kabalo sa imong patag na. Dili ba ako magpasabot unsa man di dapat tagnaon nimo nako. Ako basta ako ang kaugalingon lagi. Mao lagi unsa imong ganahan ipatag na? Ganahan baka mabal-an nagki sa imong maasawa, pila ka buk imong anak, kano sa kamadato, kano sa kamamatay ug kano sa ka magpatuli. Pagpili. Lahi tay ato. Nakabalo lagi ka nga wa ko'y tuli. Natural ka na ni maho magkapahang. Nya, naibal ani mo kana sa kong patuli. Ano no? Sa lantaw na ako, wala gi kay planong magpatuli. Kay buot pa sa unang bata pa ka. Kay karon gahi na. Bali po ka Puknat nang hinay po nimo tingo kay basig ni makadungog unya. Karon pa ka maulaw ni abot ka na idarang wa kay tuli. Ay si pag kinuan din ha, balin siya kusog kaayo. Kuan ba kanang ako ipatag na kuan kanang pila man ako maanak. Ano? Agoy. Lambog-lambog man. Oh. Lubog. No, nalambog man. Kay tungod aning panit nang gaabong, di gina ko makita nimong anak. Pasabot mo. Sus Ginoo ko pagpatuli usa, balikir ako unya og mabuong ka, bapakas ka. Di gina ko maklaro. Bali na imong kalaki Puknat. Kuan ka naong madato ba ko? Ambino. Asus, Ginoo ko madato ba pug ka ni kana ganing kamot niya o gikubalan ra og kanang kulipad ana iyang pisot. Murag dili gyud. Bali na imong kalaki na puro kapisot. Sa magyot sa madato ko dili. Dili lagi kay tapulan kay kang dako sige ra kag kulipad ana imong pisot. Bali ni siya na puro ko lamang kapisot. Ay sa mangyot sa kanio kanang makaasawa ba ko? Ari no? Sus pakaloy kay kahimtan ning tawo ha. Makauyab ka. O dayon? Pero bulagan ka dayon. Anong bulagan man? Tungod lagi anang pisot. Bali ni siya kay kaniya ra gyud ka na pulo kapis kabalo kong pisot ka pero pag balik ka bali ni siya. Oy ayaw na si pagisigutan ang ano magyum kabahin gyud ang pisot na imong sikutan. Hoy pisot paminaw. Kaning imong pakapisot, dako kaning impact sa imong kinabuhi. Mo nang pagpatuli na. So lugar kana akong tik-tik mo ni dakong gahaw man akong kinabuhi. Maingon. Nya kwan kanang kano sa man ko mamatay?
Ano? Kaning akong gahom di ni makatugan og kano sa anang kamatayon. Pero sa akong nakita ani imong palad, puro gamay na laman ka kay lifespan. Kaya nga naman. Kay pisot. Bali ng imong kalaki kagasiga na yung kaghiskot anang pisot. Di ka mawala ang pisot. Di ta mulaylo anang pisot. Sige nga pisot. Nahala! Kano sa man ko dili mapisot? Aw kani kay nakita naman ako na puno naman ka sa kursonada. Basin sunod natong kita, tuli na ka, di nakapiso. Aw nahala! Sige! Kursonada lang yung ko! Sa sunod, di na kawakayon ako pisot! Sa sunod, mag-abot pa ta! Kita ka sa parto, ang taon ng kinsa ng pisot. Hoy, Puknat. Oh, unsa man? Unsa man ka tinuod ako nadunggan ang manalagna naman kuno ka? Sus karon pa kadugay raman. Sus, kanusa pa man tuon nagasugod? Sus dugay ra kaayo ni kani akong gahom na ikuan. Kalulo ni gihatag yan ako. Si kalulo. Wala naman po ito manalagna imong lulo. Mamay ka paano mapagkabuta? Ari akong tagnaan ka. Ari na imong palad. Araday. Unsa day na? Pagtungtong nimo aling idara day. Masagpaan ka day. Kusog pagig kaayo. Pila po ng idara day? Kuan, sa basa na ko 24. Nya 24 naman ko. Okay. Na di ba? Muna akong giingon, matinuod gid ay wala binako tutuyo ah. Nya unsa